uh, atong isgutan ang naa sa Galacia 5 verse 9 to 15 apan sa dili pa mga igsoon mangayo na kitagiya sa Dios sa atong pagampo. Labing gamahan nga Dios ang mga amahan dalaygon ka Ginoo sa mga kinabuhi. Lord God, nining kagayanan na sa Ginoo Lord nga kami paminaw Lord sa imong buhing pulong, ikaw Lord ang magpalapas nini sa tabang sa imong balahang espiritu Ginoo. Mamuhat ka, manalangin ka sa matag usa nga matisok gayud kini sa tabunok nga bahin sa among kasing-kasing ug among kining ma-apply sa tabang sa imong balahang espiritu. Bani kaming tanan, Lord, usaha kaming tanan ang among focus, among sentro ang pagpaminaw sa imong buhing pulong. Salamat kay Dios, gamita lamang akong imong instrumento, imong gahom kusog ang magadumala kanako Ginoo. Kini ang among pagampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay mga igsoon, ang Galacia 5 verse 9 to 15 nagkanayon. Sumala sa ilang giingon, jutay rang patubo ang gikinahanglan aron motubo ang tibuok minasa nga harina. Apan misalig ako nga diha sa atong pagahiusa sa Ginoo. Ako gayon ang inyong tuuhan ug ang nagsamok kaninyo bisan kinsa siya silutan gayon sa Dios. Apan mga igsoon, kung tinuod pa nga nagwali gihapon ako nga kinahanglan ang pagpatuli, nganong gilutos man gihapon ako? Kung tinuod pa kini, nan, ang akong pagwali sa krus ni Kristo dili unta makahimog kasamok. Mas maayo pa nga kadtong nagsamok kaninyo magkapon sa ilang kaugalingon. Apan kamo mga igsoon, gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himuang pasangil ang inyong kagawasan aron maghangi hari kaninyo lawas nung kaimo. Pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma. Kaya ang tibuok balaod natingob sa usa lamang kasugo. Higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Apan kun kamo magpinahitay ug magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot sa usag-usa. So muna ang pulong sa Dios nga atong pagaisgutan niining kagabion. Atong giuluhan o kanunay nga makig fellowship, no? Kanunay nga makig hiusa sa mga kaigsuonan, no? Kay kita human nato dawata sa Ginoong Hesus, kita wag tag pamilya sa Dios, mga anak ta sa Dios. So design sa Ginoo nga kita mag-fellowship kanunay, manag-uban kanunay. So ang una nato nga punto, kanunay makig-fellowship sa Dios ug sa iyang pulong. Sa iyang pulong, no? Gi-example dinhi ang harina, no? Nga jutay rang patubo, mutubo dayon ang tibuok nga minasa. So ang walay patubo, no? Busok, no? Bugat, no? Example na to ang Nutriban. Ang Nutriban gani na naman ay patubo, no? Yan ang ginapakaon sa DepEd, no? Pan, no? Bugat, busok, no? Pero nana na siya patubo, gamay, no? So palahi na gid siya kay na naman siya ay nasagol nga patubo, no? Kung malabian, no? Ang pan nga naay patubo malabian, mura naghangin pag kumot nimo. Sa komedya pa kung ang pan nga ang palaman hangin. No? Sama sa pulong sa Dios, no? Pure ug walay halo, no? Kung masagulan gamay, no? Bisan unsaon pa og panindot paminaon, no? Lahi na gid siya, dili na gid siya mao ang pulong nga gilitok sa Dios diha sa Biblia, no? Murag ang tawhanon makaingon ta pwede ra. Murag pare-pareha ra man, no? Pero dili gayud mga igsoon. So dako siya kadaot nga mahimo sa katawhan kung atong padayonon ang pulong sa Dios nga hinaluan o gisagulan mga igsoon, no? Sa verse 10a, apan misalig ako nga diha sa atong pagkahiusa sa Ginoo, ako gayud ang inyong tuuhan, no? Ang ingon ni Apostol Pablo nga ang ako ra gyud nga view, ang akong dala kaninyo nga pulong gikan sa Ginoo, nga ako ra gyud ang inyong tuuhan, no? Dinhi na ako gikuha kaning pagkahiusa sa Ginoo, ako gayud ang inyong tuuhan. Dala ni Pablo ang pulong sa Dios ug ang iyang pagkahiusa sa Ginoo
ug diha na ako gikuha ang word nga kanunay nga makig-fellowship sa Dios ug sa iyang pulong, no? Naa sa kinabuhi ni Pablo ang pagsalig sa Dios, ang paghiusan niya sa Ginoo mao iyang gidala ang bato o gidala nga pambato rason, no, nga siya gayud ang tuuhan sa mga tao kay diha pa lang sa iyang kinabuhi makita na ang iyang pagkamatuod-anon ug sa iyang pulong nga isulti kanila mao gayud ang kamatuoran nga gikan sa Dios nga angayan nga tuuhan sa mga katawhan. So una mga ison mas klaro diha nga kay nahiusa sa Ginoo, na siya fellowship sa Ginoo, nagdala siya ug nagsulti sa kamatuoran nga gikan sa Dios. So tuuhan siya, no, mo ingon nga siya ang tuuhan, no, ngano man dili kay maayo siya manulti, no, kundi ang iyang pulong gikan sa Dios, may gahom ang iyang gisangyaw, muhatag og grasya, makabaton og pagtuo ang katawhan, no. Bisan balikon ako nga bisan dili siya maayo mo kumbinsi, no, apan ana ang pabor sa Dios sa matinud-anon kasulugoon adunay fellowship sa Dios ug sa iyang pulong, no. Na usab ang balahang espiritu nga mo'y mokumbiktar kaniya, mokumbiktar kanila nga masangyawan sa pulong, no. Wala si Pablo nagsalig sa iyang kagalingon, no. Kung si Pablo ang ilang tuhan, no, wala na niya gisaligan, no. Ang iya ang kamo mutuo sa ako kay ako, no, nagsulti sa kamatuoran, ako nahiusa sa Dios. Misalig ako sa akong paghiusa sa Ginoo. So muna ang gingon ni Apostol Pablo, no, wala siya nagsalig sa kagalingon sa ato pa panahon nga ang mga tao makumbiktar, panahon nga ang mga tao, no, magkaamgo ug si Pablo, ang dala ni Pablo nga pulong ang ilang tuohan, no, klaro nga ang himaya balik ngadto sa Dios. So ngano nakasulti niini si Pablo, no? Kay adunay mga mini nga nagpakatap usab sa mga sayop nga mga pagtulun-an, no? Murag pulong sa Dios, kinaay gamay nga pulong sa Dios, no? Apan nagpasalaag lang. Nagtudlo sa pulong sa Dios apan naay sagol, no? Sinagulan, no? Og sa kuan pa na istorya pa nga kung sagulan nimo ang no, suka, tinuod gina siya, no? Dali madaot ang imong lutoon nga inon-on o nga no. So mailhan gid nimo nga sinagulan, no? Nagpaila pa sila nga kauban ra sila ni Pablo, no? Kung tinuod pa nga una ingon ni Pablo nga kung tinuod pa nga kauban mi, no? Nagwali unta gyapon ko sa pareha nila nga giwali nga kinahanglan nga magpatuli, no? Pero ngano ila man kong giglutos, no? Sa akong pagwali, ngano nga pagwali na ako sa krus ni Kristo, no? Nakahimo magkasamo kanila, no? Sa ato pa adunay panaglahi sa ilang teaching, no? Kay kung pareha ra sila, peaceful untang dagan sa ilang pagsangyaw, no? Kay katong mga tawhana nga kaatbang niya, respetado man nga mga katao, no? Apan dili sila magkauyon, no? Kay lahi sinagulan ang pikas nga nagatudlo nga kinahanglan magpatuli, no? So naay kasamok sa iyang pagwali, kay mao kay dili nila madawat, dili nila masabtan, binuang alang kanila o dili po nila gusto buhian ang daan nila nga posisyon. Sa lain pa nga term na itong gamiton, no? Dili nila madawat nga ignoy sila sa spiritual, no? Ignoy sila sa spiritual. Bag-o sa ilang pandungog, imposible kayo, kasarangan kayo ang teaching nga dala ni Pablo, no? So muna nga ang paglutos kay Pablo, no, nagpamatuod, no, nga si Pablo nagtudlo sa tinuod nga mayong balita or gospel nga nagdala sa kaluwasan. So mo na sa ato mga igsoon, sa ato mga higala, sa atong mahal sa kinabuhi nga nag-reject sa ato, no? Tungod kay atong gibarugan si Kristo, apan giingnan ta ni Apostol Juan nga gilamdagan sa Dios nga not to be surprised, di na ta masurpresa. John 15:18-19, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan.
apan gipili ko kamo gikan niining kalibutan na ug kamo dili na iya sa kalibutan busa nasilag kaninyo ang kalibutan. So muna mga igsoon, ang gipanigurado ni Pablo nga ang nagpasalaag mahiagom sa silot. Luoy kayo, no? Ang kuyaw, kung makadalahig pa siya, ug daghan nga mga tao. No, apan kanato mga igsoon, no? Dili ta magpadala, padayon ta sa kamakanayon nga magkikilusib sa Dios o sa iyang buhing pulong, no? Ikaduha nga punto, kanunay magkikilusib usab sa mga igsoon sa pagtuo. Sa verse 13, apan kamo mga igsoon, gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himo pasangil ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas ng kaibog. Pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma. So ang kagawasan nga naangkon gamiton aron sa pag-alagaray sa usag-usa tungod sa gugma. So gitawag aron makabaton og kagawasan. Ang espiritu gihatag kagawasan kini maangkon nato diha sa tong pagtuo ug musunod na lang kita kay Jesus, no? Ang Galacia 5:1 gihatagan kita kagawasan ni Kristo busa pabilin kamo nga gawas no ayaw na kamo pag-ulipon pag-usab, no? Nakagawas na kita gikan sa pagkasad-an, pagkaulipon sa sala, sa gahom sa paggunit ni Satanas, no? Sa muna mga igsoon sa Roma 6:6 kay nasayod kita ng atong daan o makasasala nga pagkatao gilansang uban ni Kristo aron malaglag kini. Malaglag kini dili na kita maulipon sa sala. So daghang mga suporta mga igsoon sa verses, no, nga kita uh, uh, gikuha na ang daan nga pagkatao nga kita bag-uhon gayud, no? Ang Dios maghatag kanadtong magsulob kanadtong bag-ong mahimutang bagong binuhat, bagong pagkatao, atong pagkinabuhi diya na sa matarong ang kinabuhi ug balaan, no? May kagawasan apan dili angay nga magpatuyang sa lawas nun. So dili rason nga makabuhat sa bisan unsay gusto. Ang unang Corinto 10:23-24, makahimo kita bisan unsa, nagingon sila. Tinuod ka na apan dili ang tanang butang makaayo kanato. Makahimo kita bisan unsa apan dili ang tanang butang makalig-on kanato. So dili tanan makaayo, dili tanan makalig-on. Kinahanglan walay magtinguha sa kawalingong kayuhan kundi sa kaayuhan sa uban. Sa mga igsoon dili magpatuyang no kung kita nahatag kagawasan kundi ang atong mga buhat na atong angayng himuon mo ning giingon diri sa Roma 6:18-22, giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng ulipon sa pagkamatarong. So matarong na sa verse 19, tungod sa inyong tawhanong kahuyang gigamit ko ang yanong mga pulong kun kaniadto gigamit ninyo ang inyong kagalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan, karon gamita ang inyong kagalingon alang sa mga buhat nga matarong sa balaan na katuyuan. So ulipon na sa pagkamatarong og angay nga atong kagawasan na sinati diha sa atong pagtuo kang Kristo, no? Gipalingkawas ta gikan sa kaalautan og aron kita magbuhat sa kabubuton sa Dios pag-alagad sa uban. So mo na ang mga ulipon ni Kristo, no? Magkinabuhi aron magpasidungog sa Dios sa tabang sa balaang espiritu. Dili na to gamiton ang mga kagawasan nga pasangil aron sa atong hilad nga kigawi aron tabunan ang dautan, no? Aron irason nato sa pag-away sa atong mga kaigsuonan, pagdebate. So dili nga na mga igsoon, magkinabuhi kita nga balaan. Dili angay nga tagbaw ng atong ulingon, dili kita angay magmapahitason ang maayong buhaton, maayo tang ehemplo ngadto sa uban ang mga pagmatngon, no? Ang gusto sa Dios, ang freedom, atong gamiton na freedom to do what God wants and to glorify Him by demonstrating loving service to others. So gamiton ang kagawasan para sa Dios ug sa mga kaigsuonan. Dili may dapat maingon nga yes, no? Luwas ko. Yes, gawas na nako. Enjoy na nako kung kinabuhi. You only live once, no? Enjoy all the resources of God, no? I can do all things, no? Imong gipahari, imong gilargahan, gipatumanan sa gusto ang imong kaugalingon. So dapat ang Dios ang paharion, ang iyong pulong
nga atong kinabuhi magamit alang sa iyang kahimayaan. Kung sa una ingani ta karon alang nasa kahimayaan sa Dios o pag-alagad sa usag-usa, no? Parion ang balaang espiritu, adunay constant nga fellowship, no? Sa Dios ug sa iyang pulong, no? Constant fellowship usab sa mga kaigsoon, no? Kay ang tibuok balaod sa verse 14 natingob sa usa lamang kasugo igugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ikaduha nga greatest commandment ang giingon ni Kristo, no? Pag-alagaray, pagkasigay, pag-agakay, no? Paghigugmaay, dili give up ang igsoon bisan may mga kapakyasan. Badlungon, sawayon, dasigon, no? Sama nga atong giatiman ang atong kaugalingon. Diba? Love your neighbor as you love yourself, no? Sama nga atong giatiman ang atong kaugalingon kung dili nato pabayaan ang atong mga kaigsuonan. Sugugma gyud ang atong dapat nga motivation. When we lose our motivation to love, we become critical to others, no? Dili mohunong na taglantaw sa mga maayo niya nga buhat, no? Ang atong makita o atong pangitaon sa iya ang mga mali niya, no? Mga weak niya. So, diyan na dahil magsugod ang wala na panaghiusa, hindi na utay, no? Nag-focus na sa sayop, no? Imbis sa strength, no? Munang ipainomduman ta ni Ginoong Hesus nga gugma gayud ipasinati. Love your neighbor as yourself, no? Mga panahon nga mubati tag dili maayo sa ating sigataw, no? Atong no una-unaon unsay mga positibo nga qualities nga naa niya, no? Og naa may mga pagpanglibak, likayan, no? Badlungon, dili na angay mga hatod-hatod. No? Kung walay pagsinabtangay mga isuon, aduna gyud mga sig-away, dimension ganito itong ibasa, mura na mga mananap, no? Iunay na magpinahitay, no? Wala na gugma, ang mananap, bati ba na gugma? Wala gugma. Magpinasaylo ay ba ang mananap? Wala pinasaylo ay, way kaloy anay, no? Imbis kay love one another, love one na, no? Imbis mo lambo, sa usag-usag mo sanay, mahurot na hinoon, ug makaangin pa sa dagan, no? Sa diha nga makasaksi ang mga katawhan nga di wala pa diha sa Ginoo. Nga unsa man sila nga klase nga mga Kristiyanon nga unay-unay man, no? Kung atong klase sa atong fellowship nga na mahurot ta ug makaangin pa sa uban nga wala pa diha sa Ginoo. So muna mga igsoon nga maayo nga ehemplo ang ipakita sa tabang sa balaang espiritu kay kita gawas mo naman tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesus nga atong gituohan ug magresulta kana sa maayong buhat tungod sa atong gugma sa Dios ug sa pag-alagad sa atong mga kaigsuonan. Sa atong pagtulun-an og challenge nining kagabiyon, no? Ato nakatunan karon nga mag-amping ta sa matag madungog nga mensahe. Kay kana aduna gayoy mga kontra, no? O nakatunan usab nato ang pagmahal sa igsoon sa pagtuo. Gani sa Galacia 6:10 kung inyong madumduman, no? Giingon dito nga magbuhat kitag maayo labi na gyud sa mga igsoon sa pagtuo, no? Dili na tundangan ang pagbuhat og maayo labi na gyud sa igsoon sa pagtuo ug sa tanang mga tao. So pagmahal sa igsoon, pagtuo aron molambo ug mosanay, no? Kay kining panahon na ang kahimtang sa Galacia, hapit na sila mailad, naglibog asay tinuod kay mo lagi ang pulong nga naabot kanila, no? Sinagulan, murag pulong sa Dios, apan dili gid siya matawag nga pulong sa Dios kung hinaluan na og mga tradisyon o uban pa nga mga buhat. So sa atong conclusion mga igsoon, no? Gidasig kita, no? Makabusa mga igsoon, makanunayan kita makig-fellowship sa Dios. Saan man pag-fellowship sa Dios? Sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi kanunay ta nag-andam sa Ginoo. O nagahin gayud debosyon kaniya, no? Sa pag-awit, sa paghalad og awit, sa pagsimba, sa pag-ampo, sa pagmamalandong usab sa iyang buhing pulong, no? Pag kanunay makig-fellowship sa Dios sa iyang pulong ug sa mga igsoon usab sa pagtuo, no? Diha man ta mabaid, diha ta mulig-on, makatabang ang matag usa, no? Kay mao pud kanay mando sa Ginoo nga dili undangon ang panagtigom, no? Sa mga klase nga panagtigom, no? Daghan, no? Kani atong mga Sunday service, Sunday school, no? Sa atong
prayer meeting, uban pa nga mga cell group, no? Kana mga igsoon gitawag kanang panagtigom, no? Uban pa nga mga spiritual nga mga buluhaton, no? Nga gipasinati usab sa Ginoo sa panahon sa New Testament. So, amen ba mga igsoon? So muna ang atong buhaton o sa tabang sa balang Espiritu. Na kita pagpakanunayon sa pagpakig-fellowship sa Dios sa iyang pulong sa mga igsoon sa Kampo ta, labing gamahanan na Dios among amahan, daghan tayong salamat sa mga kamaturan nga naabot kanamo nining kagampion Ginoo. Among pagampo nga mapanlanginan ang tanan nga nakadungog o kining tanan nga naabot kanamo dili mulabay nga kawang dili kini Lord makinabuhi namo Ginoo ang pagdasig nga magmatngon kami sa matag pulong nga among madungog Lord kay aron Lord dili kami malipat og mayon man Lord among makananayon ang pakig-fellowship diha kanimo sa matag adlawng tanan sa among kinabuhi Lord sa imong pulong ug sa imong mga kaigsuonan ang mga kaanakan Lord nga diin kami nahisakop Ginoo. Ikaw Lord ang magatabang ang balang espiritu ang kanunay nga magpahinumdom kanamo sa mga angayang buhaton aron kami mulambo diha sa among pagkakristanon diha sa among pagtuo pagrelasyon diha kanimo. Dalaygon ko Dios sa tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen.